Koro. Da Koro na ibu kau bingang bidrabasu. Aidi da Koro bu kau ni. Ay ngasidi wayam ngang ningi. Adubu simbal se phosin kramani. Nupigi mapok se ay warawi. Aidi ima masak khangautre. Ima bu apokpa imani khanjaduna section na se nazarakpane. Ay landi lan khitabani tha. Ado takoro ekhoina angang oiringe ima layeng naba thamjalo haiduna pikhiba paisa do nang Ningshinglibra aingonda chalukhige bo hainingdri do paisa do aingonda thambada matik chadre hai natro se da korong na khanjaba kanagum bimda sinabiya adubu da koro nangna ibu kaubing ang bidrabasu nangna ibu nuksibirakpa mikupto ay ngasisu hayengsu punsigi oina ngaikini si Toy ay ba hujud po waroribra ay gisu thamoy pale nangunda phoriba machak to angunda su phoromoy khanbra ay su nusiba masak khangi thoy ay nangmu nusiye thoy Takoro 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 ay laglabani ay bumiray bino ay bulongsan biyo Takoro Takoro pabung na ilhog may matamlip kare ay nupado dalay bang amoy ay bulongsan biyo Takoro ay nanagtalaglabani Takoro Toy Krishna ay dilayang masani ay hindi ka nasulite nang mulok sa mga may panggal sa mga dalito. Nangadom na kayari no, Takoro. Ay nanagtalaglaban eh. Ay nang bunog siya, Takoro. Ay nang bunog siya. Ay nang mutado pa nga mo eh. Krishna, parang naibilo. Ay nga mo eh, Takoro. Lao, ay namutin bigil lao. Lao siya, mangtaro lao siya. Takoro! Ay bunog si Biyo na. Ay bulog sa Biyo. Ay dyan pa nga mo eh. Krishna, saya tatawag kasi. Ay pagong gilaman toli ba? Ay nga mo eh. Ay ano ba siya yung mong tabang amoy? Lao, just lao. Ay namutin bigil lao. Lao. Takoro! Ay bunog si Biyo ka, Takoro. Ay nagtado pa nga mo eh, Lao, Takoro. lao, just lao. Takoro! Pabong! Takoro! Nang ay kanano kangdra nang hujik siya ay mayok sa lepi. Nang Ningshinglibra nang, ha? Nang hato uro. Ay, nang siba changba ay hakki manungdani. Hanga ba? Pabong! Takoro mo pubigan no! Magi maralay tiye! Atumay na kaibigan no mangunda! Ay ikongtong na lagtsa ba ni? Ay, magi mayum yorora ba ni? Usiyang makong puta ba yumdura lera ka nang nungay ka traw? Mana lili ba punsido nang masakang ba? Lukak sa gumsiyang ba? Migi sajin saya ada saydang ka lian ba asiyang ba minaya magi punsigi marene? Makasi. Ang wigi masa, warak da bigi masa, minay gi masa ni. Magi mayumda lera ka ay gi mingchet like katahan gi hari bro. Lao, chasilaw. Pabong! Pabong ay matadopyo! Ay yung sinalehurage! Ay, minay masa, warak da basiga. Ngay siya no ay pamdero! Pabong! Takoro! Tilo, hay ba ni? Takoro! Pabong! Matadopyo! Takoro!
Hey, isa no pibu mapahay no pubuda nanggi kari haklay. ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯊꯤꯡꯉꯝꯗꯣꯏꯕ Leshna, ngasi da yay na nang gidamang lepabane. Chasla.